Hello guys, mga unta guys. Pwede yun, bro. Pwede yun. Sige, ka lang ha. Ito ako pa, sekretary. Kape puro uli na tao. Uy, Dali naman ni malimpyo katong dauban. Okay. Kalito. Kahoro, grabe niya itong among duty. Kahoro, bigwalog. Doros may. Dikog. Itong kamuida. Oo. Dito pa ka. Kaya pa ba'y maon? Na, maon yung nilaban akong ulo. Dita. hello guys, mga unta guys. Upat ni kabuok guys. Nikuha di ko ani usa. Yun na kung kaon nila guys, kay mo lakaw man ko, mo meeting man ko. Una ko mukaon nila guys, kay basi mabiyaan ko sa service sa barangay. Kay barangay Sibak man yung atimanan ron. At tumin sa bukid-bukid guys. Bukid-bukid nga sitio. At tumi dito magsibak kauban sa akong mga kagawad, tanod o BHW. At tumita na magsibak sa bukid guys, sa last nga sitio sa among barangay. Wala man tayo sausawan guys. Gusto kong sausawan ka ng limonsito. Gadali po ta init.
Gamay lang isda ron guys, gabi gamay ra gi-ice. Karong buntag gamay ra gidungagan sa isdang gi-ice. Nakabalo ka gahapon. Bawi gihapon gasolina. Hinoon og mabiyaan ko sa service guys na may radyo, pwede ra po matawagan na ho. Na may radyo. Tawagan na lamang. Ang giingon alas 7:30. Kung matapog tingali na guys alas 8. Ay, Nara! Pwede yun, bro. Pwede yun. Sige, check ka lang ha. Diba? Paninda na puti. Paninda na po ito. Kayo yun. Ikasyo! Gani, ini yan. Unsa man taro manghinlo or Hinlo ari.
Ani? Ang Manili gyapon? siguro. Hala, di na rawad lagara ang gida kamatis. Kaya na kog Manili grata. Ako nagdala kong silhig. Nagay ko sa to. Manguha ko kuan di ay butay ang silig. Wala kang Russell. Ani ra kita? Ato na kung ibabaw. So mahulata nila. Baba na ang limpyo. Oh, okay. Baba! Sugda na mo ang operation, guys. Ito ang sekretary. Kape puro uli na ta. Uy. Dali naman ni malimpyo katong dauban. Kalito. Ito ko grabe niya itong among duty ka big walog. Doros bay. Di ko. Itong kamoy ida. Oo. Dito pa ka. Kana pa bay maon? Na, mao joge. Nilaban ako ulo. Kita. Katong kami lagi kasabot ni pagdana mga sinina kaya ron. Walag mag-picture ng puglay sinina. Sila nang dag sinina to na sila. Dilo ni grilo siya. Asla mo kaki ring ako na. Ay, pili sakop ni mo. Bayot og tumboy. Kuan. Bayot isa tumboy. Uta. Ano ning tayo mga guys? Nagkaiusan na ni ani na si kapitan. Daghan nami ubay-ubay na kayo ani guys. Nagpasalamat ko guys sa pagtambong sa mga tanod beach W. Kauban sa mga kagawad ingon mang sa mga barangay captain. O ako mayon guys. Bye-bye.